Oh, galing na. Opo. Oo, kasi nakikipag-usap na eh, di ba? Opo. Alin? Oh, bait-bait naman yan. Ah, cute pa. Opo. Ah, cute ikaw. Opo. Alin? Opo. Ayun. Ayun. Ikaw cute. Galing na baby ko na yan. Ha? Galing na makipag-usap. Oh. Ay sus, antok na eh. Magaling na ikaw? Opo, galing na ikaw. Hindi na masakit ang turok. Hindi na masakit ang turok sa baby na yan. Nakikipag-usap na. Opo. Ay, galing-galing naman eh. Ang galing magpakyat. Ha? Bebe ka, galing na yan. Pinagaling na ni Papa Jesus. Ha? Pinagaling na yun ni Papa Jesus. Nakikipag-usap na sa mami. Ano? Tapos na? Hindi pa. Ano? Ano mo na, okay na yun. Baka mag-umuli pa eh. Okay.